Hello guys, may adlaw. So karon na ako'y balak. Before ko mabalak, palihog lang ko subscribe sa akong YouTube channel. Paki-support lang guys, and please click the notification bell para always kayong updated sa susunod kong mga upload diri sa akong YouTube channel. So karon nga adlaw is na ako'y hamubo nga balak, naguluhan kini siya og hilak. Ihilak ko na lang ang tanan aron makuha-kuhaan kining kasakit ning lughan, kaysa kalipay sa tumang kasakit dipulihan, ug sa paglaom kining kinabuhi na wad-an. Tumang pagbahay kining sa kinabuhi nga sa kalisod mo'y gisudlan, pero igo na lang ako sa pagmahay, kay ulahin naman kining tanan. Pagpaagas na lang sa mga luha, kay wala may bisan si kinsang kasumbungan. Giantos ko na lang ang pagpakarong ingnon nga malipayon, pero di ay sulod ning dughan nagmagulanon. Ang kahapdos nga gibati may naghatag na ako og kaluya. Wala na ba ako'y makita sa unahan nga kalipay uugma, tungod nining kinabuhi sa pagkamalipayon gihikawan, gisakit, gipaantos kining dughan kong samaran. Kinimbalak naguluhan, hilak. Thank you for watching. Salamat sa kanunay nga nagdantaw sa akong mga post diri sa YouTube channel nako. Salamat kay inyong tanan. By the way, my name is Cyril from Negros Oriental, Bae City. God bless. Bye-bye.